Dili sayon ang sayota maminyo. Maong kung ikaw dalaga karon, ayaw na sayangi, ayaw na kalas-kalasi, ayaw patintal dayon, ug ayaw supak-supaka yung ginikanan. Kung bawalan mo sa tagbo-tagbo o pag-uyab-uyab para na sa imuha, maong tumana. Kay kung ako, dako kay kog pagmahay, nagiunan ako ang akong kalipay, pero wala ko kabalo ang padulong di ay pagmahay. Oo yes, nagmahay ko na naminyo ko dayon sa una, pero wala ko nagmahay, gihatagan ko sa Ginoo og blessing kana mao nga akong anak. Oo nasayop man ko, pero atubangon ko na dili abot sa punto na nagbasol ko na nanganak ko, dili nagbasol ko na nauna ko sa dili saktong laki. Oo, lantaw ninyo, malipayon ko lang tawon, pero nakoy mga kaaging kasakit. Pero wala, move on na lang, diba? Dawato na lang sa nahitabo. Pero timan it kayo yung pag-antot. Kay bisa na kay mga kaaging kasakit, pero nadyo kay hatag Ginoo nga kahatag nimo kalipat. So kanabot ning akong anak, hatagan ko niya sa una, pero yung yaman din gikuha. Siguro na ito'y rason nga nung gikuha to niya. Thankful kayo ko, iabot ni ako ang bataa. Kaya dito na ko na-realize naman nga dili lang di ay kasakit ang ato ang maagian. Maong laban sa gihapon, kay dili ta maagi sa taong sakto, nga dili ta mag-agi sa pag-antos o mag-agi sa taong dili sa tuwa. Malipay na lang ko sa manang maabot dinto na ko kay naa akong anak palipay sa kuha.